Giisgutan sa atong unang pagbasa nga ang nagsunod sa Ginoo dili gyud maluya. Bisan pagani kuno kada mga batan-on maluya man na, pero ang nagsunod kuno sa Ginoo di gyud maluya. So kanang galisod naglakaw, pasabot ana wa magsunod sa Ginoo. Saman sakto? Di sadoy. Pwede man galisod kag lakaw pero wa ka maluya. Pwede ra na siya. Nya kinsa man ning gasunod sa Ginoo? Kinsa man ni sila? Kanang gasigi og paningkamot nga maduol sa Ginoo. Nya unsa man pagduol nato sa Ginoo, matud pa niya, sunda ang akong mga sugo. Karon ang iyang sugo ningon siya, sunda ninyo ako kay malumo ako og mapaubsanon sa espiritu. Malumo og mapaubsanon. Kaning mga tao nga mapaubsanon, nya malumo, sa may in English malumo, meek, nya mapaubsanon, sa in English humble. So kanang mga meek and humble people, mao na sila yung mga relax kaayo. Di gid na maluya. Bisag daghan pa kaing problema, di gid na maluya. Nya kusog kay na sila mosunod og balaod, nga wa gyoy kanang gitawag na to kabug-at kasing-kasing tungod kay malumuman og mapaubsanon. Unsa may buhat aning mga malumo or mga meek people, unsa may ila ng batasan. Sige na malamog tutok nako. Kana bang mga tao bang malumo ba unsa may batasan na nila? Kanang dili gyud maglagot. Dili magpadala sa ilang kalagot o kasuko. Kana bang tao nga kanunay gyud nga gentle ang iyang kasing-kasing o hunahuna. Nya kanusa man ka dili maglagot, labi na gyud mga taong supakiro. Ano sawan? Wa gyapon mo kibaw. Kay makalagot na magi mga taong makalagot, labi na nang musupak. Kaluoy. Ang imong kasuko ilisig kaluoy. Kaluoy di kasabot sa balaod. Kaluoy kay musupak gyud. Unya kung naay mo interes nato, nya sirad-an na ta dinhi, wa nay misa, wa nay kolekta. Kaluoy, wa na koy misa. Ana. Luoy. Di man ka masuko basta maluoy ka. Di ba no? Kaluoy na among gyud ko sa mga masinupakon. Ana. Mao na gigamit ni Kristo kay kitang mga makasasala sa wapas ya manaog dinhi, naglunang man ta sa sala, pulos gyud pagsupak-supak ang atong gibuhat ngadto sa kabubuton sa Ginoo. Ang Ginoo imbis masuko, naluoy, mo nang nanaog siya, mianhi siya kay naluoy nato. Mao na siya. Insahala kaluoy nila. Nga sigig lunang sa sala. Padadag propeta, oy pamatyon man ang propeta, ingon Ginoo, kaluoy gipatay ang akong gisugo. Siya kanina lang yung akong anak, ako na lang yung manaog ngadto, nanaog siya dinhi. Asus gilansang sa cross. Pilit sa cross. Unsa may gisulti ni Kristo sa dihang-diha na sa cross? Kaluoy nila ila kong gilansang sa cross. Sige kuno, gamita ko na sa inyong balay. Imong anak magsigilag ligid diha higdaanan, di yun mo bangon. Kaluoy, naliwat sa baboy ang akong anak. Magsigig duwa sa computer, sigig duwa, di na yun manumbaling ni mo. Kaluoy sa akong anak, nabungol o nabuta na, wa nakabantay nga naakos dool niya. Manyag sigig suyop rong imong anak, siga nakaigmatay. Hala, akong anak, mura nag-flashlight ang mata, kaluoy. Nikagot pag yung ngipon siya, hala naunsam niya kung anak nga mura naman baboy nga natog kagot naman Nya kung nangabit imong bana, ikaluoy sa kong bana gakapoy-kapoy gyud dito silingan.
Nga inig uli, palpag na kaigbuhok, hala kaluoy, luspad na kaignaw. Ano? Nindutan, ano? Wa jud kay kasuko. Kaluoy ang imong bation. Nya, inaana mo. Ingon sa mo rosin yung una-una, otro sa kamparia ka, di magi ka maluoy sa kristan. Ang mga sakristan diri dali kini silang motubag naong yan ni paria loy-loy gutang saban kay nimo kani. Lain kay mata. Saon man gyud nga depende lang nas mosunod sa Ginoo. Gusto kag relax sa imong kinabuhi, ala sundan Ginoo. Gusto kang di ka maluya ning kalibutan ha? Kay karon ra ba majority of the people in the world labi na ginang gaedad bitaw ka na ganing gikan as mga 20 ngadto pataas, oy nagdepression majority, ginagmay og dinagko nga depression, stress kay ta labi na ginianing niabot na ning pandemic ni samot gyud ka stress. Pero naagi pipila nato na relax nganoman di man suko. Di man masuko. Pero kanang sig kasuko, mga naong ana, stress kay na. Niyang kanang kuan, kanana ang humble, unsa man nagbatasan ang humble person. Ang kanang humble no, magsigi ra gina siya dawat unsay nahitabo niya. Ang taong mapaubsanon, why demand? Wa gid na siya demand sa kinabuhi. Di na siya mo set og standard. Kanus amang ka maluya kung naa na kay standard nga iset unya dili maabot. Manglitan mo ingon ka kinahanglan mag-edad kog 30 maminyo nako. Uy 35 naman wa magyuyab. na stress na. Sige na lang paminpal dito, wala. Sige na ka ng internet, wala. Pangita na mga byudo, ka ng mga tiguang, wala. Sige, pangita dito. Ana. Karon, nana siya na kuan-kuan, nana siya na uyab-uyab. Ni promise na nga, dadon siya nga to sa laing nasod. Pag abot dito kay purti mading batiag batasan, di naman sila magkasinabot. Na-stress na po siya. Divorce. Ngita na po siya dito laing laki. Ala, divorce na sad. Ay, usay katulo na naka-divorce. Ya, di ka ma-stress, ana. Nga naagian kang mga laki, unya, divorce. Oh, inighigda siguro nimo baka ingon ka nga sipyat sige kanunay da. Nya na nasa kay bag-o na sang uyab. O imong puyo-puyo na sa dito. Imong banabana nya magtugpad na mog higda ka kanusa ka ni mausap sa di panuway, di ba kani makuan sa dawa na. Stress na kay ka kay magsigi naman kag duda. Sana ka nang di naman ka siguro sa kinabuhi. Pero tan-awa ng mga babaeng way standard ana, og nay manguyab sugton dayon. May standard. Yang uyab adik. Alam, sugto na yan. Nya, maingon din siya, may standard. Idig soyop siyang banab. Nya, kulatahon pag yun siya. Siya, maogin ni basta minyo, makulatahan yun. May standard. Bantod. Perti na niyang bunogab, di nahapit ka kita. Siya, maogin din yung maminyo, di natahapit ka kita. Hubag na kaya kong bata. Nya, may standard. Di sa to pa, wa kay stress. Para sa nako din ay pare, wa man ko'y standard, nga akong standard, poverty man, og naay kolekta, okay ra. Og naay mo donate, okay. Og wa say mo donate, okay ra gyapon. Pero mas maayong yung naay mo donate, no? Karon ang atong donation sa atong gipamaligya dinhi, hinay biya kayong halin, pero nagi halin. Hinay-hinay ang halin ani, atong gibaligya nga tag 1,000 ka slots nga tag 3,000. Sugod man ni atong sa to pizza nga ni announce ko November 29 nya unsa na rong pizza ha 9 di sa to pa pila naman nakaadlaw mga 10 days no 10 days 9 days 11 days so mga 11 days pila na may halin na to karon nahalina na ta as of yesterday nga record niabot na og 150 ka slots ang atong halin di ta malipay ani di ay pakpak dayon
Pero mag-set kog standard nga kinahanglan kada adlaw mahalinan yung tag 100. Nya ni 11 na kaadlaw 150 lang yapoy halin. Mas stress ko. Nya karon kay wa man ko standard, igo ra man kong moingon ang mopalit malangit, ang di mo palit nya naay ikapalit. Nibaw na mo gasa mo padong. Ana ra gud wana. Nya mingon da, unya ug way mo palit di na madayon imong project. Apil ra may pag-igos Ginoo, Lord, wa madayon ang pultahan. Nindot rabat atog design, wa may ni donate, magkabuang ng Ginoo panandog dito sa kasing-kasing, kuyog sila San Vicente Ferrer. Alab siging panandog dito. Sa oy, pang-donate na mo diha oy, haron nga mahurot na inyong kwarta. Donate din sila. Nya inig donate dayon ingon den Ginoo, karon di na ka ma-stress kay ulian ti kaog 100-fold. Mao na siya. Nganong mag-set man kag standard? Ngana na may standard ang Ginoo. Ang standard na las Ginoo mo'y gukura, kay ang standard sa Ginoo mo'y maghatag nato og daghang ing grasya. Matud pa sa unang pagbasa, makaingon ba ka nga gipasagdan kas Ginoo? Makaingon ba ka nga ang imong kinabuhi wa na atimanas Ginoo? Tan-awa lang ko ng kabituunan nganong gi-arrange man niya. Kinsa may nagbuhat ana kanang mga kabungturan, kinsay gamonitor nga maunay ilang arrangement, maghatag og ngan sa usag-usa, gamonitor anang tubig og yuta nga di na sila magkaaway kanunay, na ay boundary. Kinsa may gamonitor ana? Nya ang Ginoo kung nagmonitor ana nila, kana pa kang imong kahimtang mag-set mangug kag standard god. Kinahanglan akong mga anak mo graduate gyud college, nya kay gamay ra man kog sweldo, kinahanglan duha ra gyud ka anak. Unya ang ikatulo, abort ana, kondom. Nya imong Ginoo adto ra bang tas ikadusi ang akong himuong kardinal, nya buutan kay nga kardinal, ikadusi nga anak, uy nipilit sa kondom ana. Nya ang una ra ba ikaduha, pulos gyud adik. Manunglom sa daan. Sige na, manindog na ta.